Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Gikan sa Davao, paingon sa Surigao. Lampas pa may gala, kay abot na tibuk kalibutan. Ngayong buntag kaninyo tanan. O kung gimingaw na mo sa ako, kay wa ko naghimong live sa last Thursday, nabisig yung kumagala, pertig yung dagang trabaho. So, din salamat sa plugging. O mao lagi na din ang silingan jay mapakyas ani ba. Tungod sa silingan, ma-high blood ka, ma-diabetes ka, apil na po ang kuan, ang kanang collection sa silingan, mahigara. Ma-apil na po kas problema. Last week, mahigara, na ako'y pasyente na medyo nalibugation ako utok, mahigara, kay paglingkod pa lang na yung Dok, nabughat ko. Patay kang bata ka. Kaya kung utok mahigala, nahimo mang ginasya nga tungkol sa kadugay ng pagka-doktor. Ang panguna-una na mo, nagyod sa mga simptomas. So, pag-ingon niya, Dok, nabughat ko. Libugisyon, bisag kung saan na rin ako maisip, mahuna-unaan. So, sige na ko siya, gisukit-sukit, naunsa maday ka rin. Bago lang ko nanganak, Dok, mga 2 kabulan. Kunya, may kalit naman kong kaluya, Dok. So, iyon ko sa iya nga, alaman, bago lang kong kang panganak, di, luya dyan kang yun. Kung na tanan effort, may gala, tanan unsa pa imong bation, at tanan sa pagpanganak ba. Gikan sa singgit, paingon sa duot, sa tiyan, apet, tipastilan. Sakripisyo yun kay kong mga anak. So, luya yun kang yun. So, kay iya manggi sumpayan, may galang nga, kay ganang kaon. Hoy. Imbes maluya ka, kay gikapoy ka, wala kay ganang kaon. So, hindi ka katulog. Sunod, pila na daw siya kaadlaw nga di siya kalibang. Ko, paktaylo. Unsa naman So, ang algorithm sa akong utok may gala nga mag-diagnose, wala matunong sa computer. Tiyo mo na, isagol nimo ang luya. Huwag ka na mukaon. Wa kalibang pila ka adlaw. Unya, magsakit pa daw yung ulo. Di po siya katulog. Ingko patay na asa man paingon ng istorya ani may gala. So, ang bughat may gala, nanguntahan ako siya, unsa man mga sakit, unsa man inyong ginabuhat day nga mabughat. So, gikan sa magpa-opera, niya maglihok-lihok, mamughag kahoy, mabughat daw. Kana daw musakag kapayas, unya maligo sunod adlaw, mabughat daw. So, ingko patay na ni. Asa man paingon, mabughat may gala. So, nag-istorya ko sa akong mga amigo nga Bisaya nga doktor ba. Utangan ko sa ila, bay, usa man yung itambal sa mabughat. So, sila po, naglibog po sila, sa kaning nabughat, no? Urag pareho naman sa nalisa. Kung di ba, nabuyaggan, o kung di ba, gibarang. Asa naman paingon na yung utak may gala sa doktor. Dili ka, ano ba? Dili ka sungkad kung unsa ba. So, ano kung gihimo sa iya may gala, kay, lagi, interesado po kung sa ilang batiyon, kaya tiyaw mo na sa 35 years nang kong pagka-surgeon, pirmi ko kadungugan na may gala. Kaya, kadaganan na bagyod, pag bat na sila batiyon nga, sakit sa ulo, dili kalibang, di katulog, walay gana mo kaon, luya, magpahilot. Kung sa'y sa hilot, nga di makuha sa tabletas. Kung sa'y simptomas yun mismo sa nabughat. So, mao ni inyong tun-an may gala kay akong ginahimo karon. Akong ginatugma ang in English nga pagtambal may gala og Binisaya. Ako ni sa itugma kay naman kay paagi anay may gala nga magkasinabot ta ba. Prasana, Dok, nabughat man ko kay gioperahan ko appendicitis niya pag abot og isa ka semana pa lang
Nagdaro naman ko. Patay, ang sa'yo relasyon sa daro, sa daro o sa appendicitis. So, gitugma tanan to mga simptomas nila may gala. Tapos gi-examine akong pasyente. So, pag-examine ako may gala ko makita. Normal blood pressure, normal ang pulso, normal ang kasing-kasing, normal ang tiyan. Wala yung kayo makita ba? Ikaw nga, igsuon lang yun siguro ni sa gibuyagan ba o gibarang ba? So, ingon po ko sa akong mga kaubang doktor. Usawa mo rin yun, di ba? Nga, wa man yung kay makita diri sa nabughat. So, akong gihimo, kay sila po, di po sila kabalo, gipa-examine ako tanan ng laboratory may nila. Gikan sa dugo, blood sugar, creatinine, atay, kidney, tanan, gipa-examine ako tanan. Para lang yun, may bawaan ako ba? Sus, dito. Nakita may ko may gala nga sa bughat di ay, paminaw ko ba ay sa bughat di ay, mubaba ang mga electrolytes, sodium, potassium, calcium, magnesium, at kanang mga electrolytes. Kanang mga electrolytes may gala, mo ni responsible sa kadaghanan sa aksyon sa atong lawas, gikan sa kasing paingon sa atong utok. Mga naka, pag human mo panganak may gala, kaning mga electrolytes, mubagsak na siya. Kay imbis ang potassium nga naa sa gawas sa sulod sa cell, musulod dito sa cell. So, wala na supply ang potassium, wala na supply sa sodium, wala na supply sa calcium, kaya wala sila sa lugar nila ba. For example, ang potassium may gala, pag taas ang imong potassium sa imong kasing-kasing, mupaspas na siya ang kasing-kasing ba. Kung mubo ang potassium sa imong kasing-kasing, muhinay ang kasing-kasing, muatake kag kasing-kasing. Daghang kayo nga matay ana may gala. Ang potassium pa di ako istoryahan may gala. Kaya dili man yun mo kasabot kung magsige na kung calcium, magnesium, fluoride, di na yun mo kasinabot ba. So, potassium sa ako istorya. Pag ang potassium ay gala, taas kaayo dili sa atong utok. Kaya balo mo mga magsakit inyong ulo? Taas ang potassium sakit inyong ulo, dili mo makatulog. Dili po ka ng lubog ang inyong utok. Unsa man mga sitwasyon nga taas ang potassium sa atong lawas? Number 1 is kidney failure. Kaya nga no, ang atong kidney may gala, muna siya nagtimbang-timbang nga ionic ang pasabot ana nga normal ang potassium sa sulod sa cell, normal ang potassium sa gawas sa cell. So pag gawas sa cell, ang yung ganito gawas sa cell, nagpasabot na siya nga dito sa dugo na to, sa interstitial o sa between sa cells. So medyo lisod yung kayo ng sabto, no? Basta una-una lang ninyo nga ang yung ganito cell murag sa sulod sa kwarto. Ang gawa sa cell, unang sa mga ugat, mga dugo, mga tinai, mga ingana siya. So, one of the diseases nga nang musaka ang potassium is kidney failure. So, kung naki-kidney failure, may gala, sigurado yung ikaw ay tulog. Di sakit imong ulo. Luya ka. Way gana mo kaon. Parehas sa bughat. Sa bughat, may gala, tungod sa extreme kay nga sitwasyon sa physical situation sa buntis ba. Tiyaw mo na pila ka bulan sa nagantos dako iyang tiyan. Pagkahuman, di siya tarong ang kaon kay dali kay mabusog. Di siya tarong malibang. Ang pagginhawa niya pugos. Okay, na may dakong tiyan. So, sa sitwasyon sa before siya pagpanganak, grabe na. Pagpanganak ko may gala, disgrasya gud ba kay utong kina siya pagmaayo kay ipagawas ang bata. Didto ang lihok nga mo ginhawa kag lawom, muutong ka, o kanang yung di na jud ka mo ginhawa, ang potassium ana may gala di na kay balok asa paingon. Musulod ba sa cell o mugawas ba siya? Kay ang potassium ro may gala mo na responsible nga mugahi imong mga muscles, may pang muscle na imong gahi pa. Pati pod pag utong nimo ang imong mattress, dili po na si mugahi kung kulang sa potassium.
Ha? So, mabuang na ang potassium asa pa ingon, musulod ba, mugawas ba, musulod ba, mugawas ba. So, mao na nga kung di po maningkamot ang buntis, ang potassium niya ulang gyud. So mao na siya nga pag wala ang potassium, dito na libog ng utok. Dili na siya ka-communicate na gala sa mga tanang parte sa atong utok. Sa respiratory sentro sa pagginhawa. Sa cardiovascular system, center, tungod para sa atong kasing-kasing. Sa atong tinae, di po siya ka-communicate. Murag naputol ang ang smart, ang globe, ang sun, way signal. So, daghang kay imong bation labaw nag paghuman imong panak. Karon, tungod sa imong kaluya, di na ka mukaon. Kay buntis nang bag-o lang na nga. Pag di makakaon po ka, di po ka kalibang. Gamay ra mo gawas nga ihi. So, ang potassium nag-accumulate dito sa imong kidney, may gala sa imong lawas. Muna luya kay ka. Wala kang ibunal-bunalan og 2x2. Karon, kalaganan sa buntis na magyod, pag humagpanganak, pila lang kaadlaw, tuwa na. Nagluto na, ng laban na. O di, may nga mga nabughat siguro na, Dok. Kaling atong istorya nga nabughat, may gala, nasa'y basis sa electrolytes. Nasa'y basis. Pero, disud kay siya i-diagnose nga walay laboratory. Sa unang panahon, may gala nga, dili pa may uso ng electrolyte studies o electrolyte determination, examination na sa dugo. Di man may mahilig anang sodium, potassium, calcium, magnesium kana eksamino na mo sa kanang sa pasyente di pres karon nga pagsulod nimo sa pasyente pagsulod nimo sa ospital himuon na ba. Kunya kay 2,000 biya na. So masakpan na siya ba nga katuday ang rason nganong unsa na siyang mabughat. Nya matingala mo, Dok, ganun laging maayo man sila sa hilot, Dok. Ang hiloton maayo man. Sa tinon may gala, ang hilot kanang masahe-masahe, kanang mga duot-duot sa kuto-kuto, kanang masahe-masahe sa likod, bahala na guway laktaw, kana siya mo paggawas sa potassium sa sulod sa cell. Bali, kung naa sa sulod sa kwarto ang potassium, kay iduot man na imong muscle, mugawas, madto dito sa cardiovascular, sa dugo. So, available na siya sa tanang function sa atong muscle, sa atong nerve. Kaya balik sa ako. Ang atong ugat, may gala, wala na siya gadagan murag kurente sa tunga-tunga ang stimulation. Kung maingon imong tiil nga sakit imong tiil, dili nagaagi sa ugat sa tunga-tunga, wala na siya gaagi diha ang katong communication, katong text niya. Di nag-text ang imong tiil nga sakit, nasamad imong tiil. Unsa man mo pagkibalo? Dili na siya ugat, dili na siya agi sa ugat. Nagalukso-lukso na siya, nagalukso-lukso sa trunk, sa lawas, sa ugat. Katong naglukso-lukso niya, ang katong potassium ay nagdala na. Pati pod sa kung kulang imong potassium, walay text, walay ba pa imong text sa imong uyab. Wala na siya. So, kinahanglan yun na naagin sa available nga potassium. Ang contraction po sa atong muscle, gikan sa kasing-kasing, sa atong tinae, sa atong muscle, dire, nagsalig po sa potassium. Kaya kung mugahi na atong muscle, tungkol na siya kay ang potassium ni sulod dito sa kwarto sa cell. Kasabot na. Kasabotation na mo. So, mukulang, musubra ang potassium, daghan kay mong bation. Ang isa na nga ginaingon ninyo, bughat. So, pag hilot may gala, medyo complicated ang mutlag kung makasabot mo sa kung ginaingon. Pero, pag hilot, ana ba? Masahe. May yung misis nga, nabughat man mo siguro ko lab. Nabughat man siguro ko ga. Hilota daw ko ga. Hiloton po sinusbana. Naayo. Uy, unsa man da ito? Unsa tong hilota to? Way laktaw. Tinuod may gala, ang paghilot imong gipiso. Gipiso nimo, gipuga nimo ang imong muscle nga mugawas ang cell gikan sa sulod sa muscle, mugawas siya. So available na siya. So naayo ka. Pagtaas na gani ang potassium sa imong dugo, mo function imong tinae,
mupaspas ang imong kasi nga mo medyo di mo kapalpitig bangka kung gikan ka sa panganak. Muhinay imong kasing-kasing kinahanglan may available nga potassium. Ang imong utok maka-communicate na every moment nga kinahanglan nimo magistorya sila atong mga sentro sa atong kasing atong utok. So, mao na siya ang physiology, mao na siya ang rason ngano nga maayo man ang nabughat og hilot. Kung moadto ka og hospital nga dili aware, dili ka balo, mo translate ang imong doktor gikan sa bughat paingon sa in English, patay kang bata ka. Usahaw mo na siya. Kadaghanan may gala nga di kasabot. Kaya ningon man ka nga pirmi lang kumakulbaan dok di i-diagnose din kas doktor may mga problema kasing-kasing. Di ba? So, usa may hatag sa imo kana mga bisoprolol, carbidelol. Kung may pag yung kasakit imong dugat, tagaan pag yung kag indoor, tagaan pag yung kag isotrid. Jakon sa na lang, pero di ay potassium na dito. Adto na po kag laing doktor. Dok, buturan ko, pero may dok, di ko kalibang tulog adlaw. Dito na. Endoscopy, colonoscopy, tanang upi. Himuon sa doktor, patay, hurot ang 100,000, wa pa kamayo, may mga, may pamig nagpahilot, ba, naayo na. Mao na siya ang problema, may gala. Ang language na to, tungod sa kadaghanan sa to, mga Bisaya, mga bagong term, mga di ganun yung mga translate ba, para nang nalisa, patay. Mato kag orthopedic surgeon ba, kanang lisa, wala na ba? Wala kayo makita sa x-ray, sa MRI, sa CT scan, wala kayo makita na. Kaya ang lisa, nabalhin lang man ng ligament na may gala, wala ba nasigo sa iyang track, sa iyang agianan. So, niana gamay, mabati na nimo. Mabati nimo siya nga wala sa lugar. So, bigong ka nga, nalisa siguro ni. Pero sa tinuod may gala, nabalhin lang ko ang posisyon. Ang taghang kayo nagtabo sa itong mga lawas may gala nga, dili pag yun ma-explain sa medicine. Pero kung maminaw ka sa mga tigulang, makasabot na ka. Nagunsa man ay katunang. Nganong nalisa man ka, kasabot ka, mali siguro itong pagtuyok sa kamot. Di ba? Sa nabughat po may gala. Kadaghanan yun, pag abot sa ospital, bisag unsa na rin himuon. Tambal at kasing-kasing sa baga, sa tiyan, kanang sakit sa lawas, tagaan kag pain reliever. Lubog imong ulo, tagaan kag Betahistine. Pero mapasangin nila na to ang medical world, mahinga lang ng wakasabotan. Alangan kay gikan man sa Amerika, gikan man sa Europe ng Western medicine na gala. Kita nga Pinoy, may ganit tableta sa itong 1930, 1940, in taon. Akong lolo, naglakaw gikas Davao City, paingon sa Kidapawan, may gala. Na ay masakit kalintura, hampulan na yung tawag tuba-tuba. Walay tabletas. Masakit ang tiyan, buotang ang tuba-tuba. Sakit ang ulo, buotang ang tuba-tuba. Maayo man to sa una may gala. Karon, kadalihok tabletas. Kanay mo ni siya problema na to karon. Kaya dili ta magkasinamot ba? Kaya na-train ang doktor og Western medicine, ang inyo binisaya, unsaon na siya pagkatugma. So, isa sa rason na gala nga napo dili sa doktor sa kahanginan. Kay kani siya, kung di ta magkasinamot, dili mao ang diagnosis, dili mao ang medicine, dili pud mao ang management. So, kamo gani maadtog ng doktor. In English man na iya, inyo binisaya. So, mayngon na mo dok, dito sa tas binisaya dok. Pero mayngon man tong doktor, in English adoy, kaya para makasinabot. Pero sa tinuod ba, kung maayo lang mo translate, di na mo kinalag tabletas ba? Kapila na ko anang pasyente mayngon da. Dok, naupaw lagi ko dok. Tanaw ko. Sus, upaw yun. Daghang kayo mga lingin-linging upaw rin sa kuan. Kung dili ko maminaw sa pasyente may gala, bisag unsa lay ako magkuan ba? Tagaan ako minoxidil, tagaan ako mga shampoo, tagaan ako mga pang anti-fungal. Pero sa tinuod may gala,
ang katuday pangupaw niya stress. Daghan kay ko pasyente way galang istorya sa ako. Di ko katulog dok. Samo kay kong utok. Nga upaw na gani ko kay tinuod ng istorya sa Bisaya ba nga mingon nga naupaw na mis problema dok pa. Kana siya ako pila siya kon ba factor nga mahimo ang diagnosis. Kasi mingon nga dok magtingog akong dalungan dok. Unsa man ni siya? So ang doktor, kay in English man, mangita siya problema sa dalunggan. Wa dito. Pagto na sa blood pressure, normal. Mungutana ka ko sa history, nagsipon ba ka, nag-ubo ba ka sa una? Wala. Nga natingog mo na siya. Kada siya nga sitwasyon may galaba, kung dili ka maminaw sa pasyente kung sa iyang kinang-complain, daghang kay ka mamiss ba. So, muna ako istorya, tambag sa inyo may galaba ka ng magtumog doktor ba. Ayuha siya explain. Basta ng bughat. Kung sa imong gibati yun. Luya, sakit sa ulo, napay kalintura, kasukaon, away ganang kaon, butod tiyan, di kalibang. Dali kayo mga palpitation, tayo mo na kadaghan sa sintomas sa bughat, may gala, libugation yun imong doktor, ba? Pero kung himay-himayon mo na siya niya, ang imong doktor open-minded. Open-minded siya, kasabot yun siya sa imo ba? Kani siya, naagin yung problema sa electrolytes number 1. Dili na specific ng organ ang problema. So, nagpasabot na whole system. System problem. Pasabot sa system problem na involve ang utok, kasing-kasing, baga, tinae, kidney, tanan. Na-involve na siya. Daghang kay mga sakit kay nga na may galaga magsabay-sabay ang mga ugat ba? Mga ugat. Mga organs ba? Natingala lang ka, saan may relasyon anong sakit sa iyang palpitation dito sa iyang tinae? Ano man yung bubutod man siya nga atake sa kasing-kasing, di ba? Dako kila sa diferensya ba? Kasing-kasing tinae. Mingon mo nga sakit akong dughandok, di ba? Sakit akong kuto-kuto. Mingon mo nga ngano mga kuto-kuto man ang itanaw sa akong doktor, mag-ultrasound, pati liver dahil pasanginlan, di ay, ang kasing-kasing ba, gi-atake, mali. Kung wala, kabalala mo sa symptomatology, sa symptoms, kasabot yun mo sa inyong ginabati, pag sulti niyo sa doktor, siya na yung mag-decipher, dugtong-dugtong na niya, asa niya ipang dugtong, makakuha din siya diagnosis ba? Mao po din siya ang rason, nga nung kadaghanan sa kanang mga treatment, tag napulo ka tableta, so walay diagnosis. Makasubo na siya kay Miguel ka 1960s sa una ang doktor walay laboratory, maminaw lang siya sa simptomas, eksaminon ang lawas, kuha daghan kay ko makita nga nabughat Miguel nga buntis buntis ka na ng anak sa kung saan na pangutang, sa kung saan na ihatag na reseta, sakit sa ulo, piniliver, nagtingog ang dalunggan, eardrops, pingot ang ilong, butangan og nasal spray. Karon na uso nga kuana, kanang kuana siya, kanang pang pa kanang sa tawag ani pang asma, paghubak kada na ay lisod ilog, lisod og ginawa, butangan dayon og spray. Muntilukas dayon may kada Santa Cruz Tigos. Say makalingot-lingot ko ba? Kasana naglisod ka ginawa, pag sulti nimo sa doktor, naglisod ka ginawa, ang rason dahi ato kay stress ka kayo, ay katulog, tagaan na yung kagkuan, ang Bruxol, sus, pastilan. Mao na siya may galang, daghan kay mali na diagnosis, daghan kay mga sakit nga di mo tambalan. Kay, di uminaw ay mong doktor. Gi-translate, wala niya gi-translate, ang Bisaya, paingon sa in English. Sa una, mayon ko sa inyo may gala katong mga tigpaminaw na ko 2004 pa. Ipa-in-English lagi sa siya bago siya ipabinisaya. Ngano man? Kung masabtan sa doktor ang imong ginaistorya, imong mga sakit, imong gibati, dali na kayo na siya i-translate sa Bisaya ba? O karon, nag-istorya na ko sa una o kanang gibarang, gikuan, sa panay, gibarang, nabuyagan, istorya na ko ana sa inyo. Marilik na ko siya may gala, kay ako man siyang istoryaho ng pasyente nga, unsa gyud gibati nimo day.
Noy, nga naman ang di naman mo tindog sa buntag. O, nga na siya ba? Makasinamit mi sa pasyente, may buo na nang kumapinpoint na kung unsa gyud iyang complaint. Kung dili gani mag-ingana ang imong doktor, mahigala, kambi. Useless yun ang tabletas nga iyang ginahatag sa imo kay wala na natugma sa imong gibati. Prangka-prangka ko may istorya may kailangan. Kani siya reality na karon sa mga doktor, hindi maminaw sa inyo. Mo pa'y paglingkod, tagaan ang resita. Dok, di ako yung laboratory, Dok, dala na ako gikan sa ubang doktor. Asa man ka makalusot sa ako, Dong? Dili istorya sa ako sa istorya di on amor nimo unsay nabati nimo sa kalusan sugod panahon pa ba ni Mahumaw, panahon pa ni Marcos, panahon pa ni Cory. Ako nang ipangutana ba tanan hanto sa tumoy kay pag-abot dito sa tumoy nga mali ang diagnosis sa iyang doktor, mali pa tong laboratory request. Kadaghan ako na may gala nga ECG to di ko wala katakot-takot nga laboratory di ang sakit lang. Ulcer. Patay kang bata ka. Tiyaw. Pila kalibo inyo ng gasto na mali na yung diagnosis. Di mali po ng treatment. Di ba? So, nabughat. Ang isa ka term may gala nga ng bughat. Kumpases. Sa may Bisaya, sa kumpases ka ng nagbuo sa tanang daghang kayong symptoms na involved ang daghang kayong organ gikan sa utok, kasing-kasing baga, kidney, atay, na involved na pati muscle, pati tanan lagi. So, dili na nimo siya makuha ang diagnosis kung di yun ka matanaw overall. Maminaw ka sa imong pasyente, kamong mga dagbagong doktor o naminaw sa ako. Paminaw mo sa inyong pasyente. Ayaw mo paghimo dayon og kanang impression nga wa ninyo nakita ang katibukan sa iyang istorya. Para maklaro ba? Maklaro. Ayha na mo mag-decision nga unsa inyong pagkataon sa inyong pasyente. Ang physical examination na igala, di ka na siya pwedeng dili. Kapila na ko na, Dok, sakit kaya akong dalunggan, Dok. Sus, pagtanaw na ako, may tumor dito sa iyang ilong ba? Kalayo, no? Pero kung imong siyang halug-hulugon, pahalug-hugon, sa mabalik mga akong Bisaya na gara, halug-hugon yung ba tanong, asa nagikan ng iyang gibati? Kasi, musakit iyang lubot, asa nagikan sus in town, naipit na yung ugat dito sa likod. So, akong advice sa inyo, ayuhan ninyo, tarungan ninyo ang pagpresentar dito sa inyong doktor, kaya para ma-diagnose ang bughat si Dr. Kagapini sa Doktor sa Kanginan. Madyong butag may gala si Dr. Kagapini sa Doktor sa Kanginan. 0926-383-5679, 64-year-old female. Para asa dok ang sodium bicarbonate. Pwede imnon kay permi hilab tiyan, dugab, aslom kayo, diabetic ko dok, mina ko, karon salamat. Ang sodium bicarbonate sa panahon ng mga 1970s, isa na siya sa mga ambal sa acid sa peptic ulcer. Maapdo sa imong kuto-kuto, kauban na sa Alka-Seltzer. So, sa una, muna tambal, pero na may tambal para sa mga hyperacidity may gala. So, dili na siya ginagamit para diha. Ang sodium bicarb, sa tinuod, pang balanse sa imong acidity o pH sa imong lawas. Kung madaot ang imong kidney, ang acidity sa imong lawas musamot, muacid siya samot kay ang atong pH 7.4 may gala sa atong dugo ay isotonic na siya kanang normal ba balanse. Kung waba ang iyang pH, mao na siya acid. Karon, paghatag sa sodium bicarb, mo balanse. So mawala ta imong kasukaon, mawala imong butod sa tiyan, tungod sa potassium na taas kayo. So dili na siya manang, dili na siya tableta siya pang-ordinaryo. Para na siya na ay gataas ang imong creatinine. Unsaon man na siya pagkaibalo, mapa-examine dyan sa jugaw creatinine, i-reseta yun sa doktor, kay ang sodium bicarbonate kung mo sobra mahigala, moabot ka ginganlan o metabolic
alkalosis. Unsa man ang metabolic alkalosis mga gala. Nisa ka ana the basic na ang imong dugo walay mga Bisaya sa basic mga gala kanang opposite sa acid ba. Ha? Mo basic ang imong dugo, mo paspas ang imong paghinawa, mo hinay ang imong kasing-kasing, daghan kang epekto sa tibok lawas. Una siya nga dili siya pwede nga himuon ang tambal sa hyperacidity, sa kutok-kutok, nga gikuan, gikabuhi, dili siya pwede. 0916-556-5102. Babae, 25-year-old, lalaki, taga Malita. Ito ni babae, 25 niya, lalaki, taga Malita. Tama ba ning diagnose sa akong gibati, gi-research na ko sa internet nga cholesteatoma, naghikit dalunggan, na ay nagagawas brown medyo baho, sakit panga, pagmunganga, unya permi baba, makuyawan ko kog dugay na gibati in town day. Ha? Dili makadiagnose ang internet sa sakit nimo. I-reality check na ninyo mga galaw. Dili makadiagnose ang Google search. Ang mga diagnose dito sa sa Google, sa internet, dili na siya makadiagnose. Nga naman, generalize natin lang tanan ang mga simptomas dito. So, kadaghanan sa mabasa ninyo, mali. Kinahanglan gid makita sa doktor. Nga naman, kaya ang sintomas nimo itugma man puna sa imong physical examination. Examinon man gyud kagyud. Bis ka pag unsaon ninyo pagbasa sa internet, mali gyud mong permi ba? Ha? Kay ano ba nga dugay na kayo ang internet? 1996 nagkinahanglan pa maghihapon og doktor. Kay dili makita ang eksaktong sakit nga gara. Para sana, mayroon mong sakit ang inyong kuto-kuto. Pulso ba? Dili. 1,000 ang mga sakit ana ba? Bisa kung saan nimo itugma-tugma nimo daily na siya kay generalized na simptomas sa net mga internet ninyo makita. Doktor gyud ang maghimong diagnosis. Ha? 0912-483-6961 lalaki 34-year-old Kalinan. Pwede mo tumar Caltrate Plus nga vitamin. Wala problema doon. Vitamin naman na siya. Calcium 0907-340-48984. Hello, good morning, cellphone. Wala. 0907-6340-4894. 61-year-old lalaki, Tagum. Dugay magkatulog. Gitagaan sa doktor og Ribotril. 1/4 cup at bedtime. Effective man. Mangutanan na ko, Dok. Sigihon ba niyo og inom? O undangon na? Unsay side effect ani? Salamat. Dong. Ang rason nga nung di ka makatulog, suspecting daghanan. Gikan sa daot ang kidney, paingon sa palpitation sa imong utok, paingon sa electrolyte imbalance, paingon sa stress. Kung gitagaan ka diretso sa Ribotril sa imong doktor, wala kasulti sa imong problema, patay kang bata ka. Mali. Kay tao ng root cause, ang anong di ka katulog. Ha? Dili ka ingon, tagaan na ni ka Ribotril. Mali. Pangitaong yun, 0912-483-6961. Dok, kung sa'y tambal anang magsakit ang hawak, 34-year-old, lalaki, salamat. Kadaganan sa sakit sa hawak, doy, dili UTI ha, dili bato, kung dili lumbar spondylitis, igsuon sa arthritis, rheuma. So, tambal, pain reliever. 0930-171-0975. Leonardo Mendez, 68-year-old, sakit ang likod ug dughan. Dayon pagkahiion ko hangtod mahuman ko og pangihi, sakit gihapon, likod ug dughan. Kung dili dukdukon og kusog o masahion, dili gyud ko maulian. Ngano ni Dok? Ang imong gipasanginlanan nga dito sa imong kidney, kahion, imong girelate, wala na dito ang problema nimo. Naay problema na dito sa imong baga, naay problema sa spinal column, naay problema sa imong bukog. So, imong gipasanginlan, gisumpay nimo tong imong pagpangihi dito sa imong gibati, pastilan. Mali. Ha? Mali na. Kinahanglan yun na makita sa doktor o makita kung asa na sigikan ang rason sa imong gibati. 0946. Hello, good morning, cellphone. Hello, good morning, Doc.
Good morning. Ay, Dok, pwede mo, nami pong tanan ni Dok, atong tanan ni sa una gani, Dok. Kung saan na yung pangutana na eh. Sa una pa man siguro. Di ko kung paano ba nga, doon naman ko ako ba na ba nga giubo? Yeah. Niya human, doon na siya i-decrease at una lang, Dok. Nya. Kaya ginikihan naman siya atong agi di asa ka ng hipos. Dayon, among kuan adto sa kanang Piñaplata. Kunya. Di pa kuan. Kaya pag abot sa Piñaplata, di anak na libat mo ang song istrutong sa kanang center. Kung sa'yo diagnosis sa doktor, tay? Ino na, Han? Kung sa'yo giingon sa doktor? Iyon sila nga, wala man daw kuno. Ang may diferensya daw kasi da kuno mga ulat daw sa lugay na mga na iyang libat. Niya kakundok ba? O, di. Gitanaw ang iyang ilong, day. Hindi na, ano? Gitanaw ang iyang ilong. Gitanaw man yan yung kuan sa iyang x-ray. Wala dito, nakita. Kay daghang Wala kay daw rason kuno. makubo. Daghang kay rason makubo, day. Day. Daghang kay rason mag-ubo, dili lang kay baga. Daghang kay rason nga mag-ubo ang tao, nga dili lang baga amang rason. Daghan, gikan sa ilong, gikan sa sinusitis, gikan sa ngipon, gikan sa tutunlan, daghang kay rason. So, kung tanaw lang sa x-ray, taghanan sa dughan, wala na diagnose. Asa rason ang iyang ubo. Kung ano, doon na magkaroon, nag-ubong siya, doon na magaman yung dugo nga na apil lang ko do. Doon na mag-una siya, kinakain naman sa atong 6 months doon na tablet. Lagi. Kunya kay ubo mangyapon siya, ipatanaw laing doktor kay wa man na diagnose sa rason. Kaya Ipatanaw laing nag-type niyo, Dok? dili ipatanaw sa doktor. Kay nganong nga kuan dili lagi x-ray lagi kay baga ra man na imong gitan-aw. Ang ubo gikan sa ubang parte sa iyang naong. So ano mo? Sige. Okay. 0946-243-3410 Dok, maayong buntag unsay tambal sa bayuok. Ang bayuok dong pwede dili tambalan. Kay virus man. Ang bayuok pwede matambalan pinaagi sa antiviral medication. Ang akong ginagamit para mo dali lang paggawala sa bayuok is Valtrex. V as in Victory, A as in Apple, L as in Lorna Tolentino, T as in Tiger, R as in Radio, E as in Elephant, ug X as in Xylophone. Valtrex, 500 mg 3 times a day for 10 days. Wala dayon siya, pero di gud ingon wala dayon. Hello, good morning. Hello, Dok. Good morning. Hello, Dok. Yes, usay ato day. Dili ko kasabot day, di ko kasabot. Kinahanglan mangita kag maayong lugar. Ayuha kay di maayong signal nimo diri sa ako. 0910-365-6000. Si CE 78 unsay maayong tambal sa Almoranas, Dok. Pag ang mag-Almoranas ka nga mobitay na ang unod, di na magkog tableta sa operasyon gina siya. 0948 og magdugo 0948-755-1785 48-year-old babae naay nahikapan nga bukol sa iyang tutoy. February, gamay pa. Karon medyo dako na. Unsay maayo ani, Dok? Ingani siya day. Pag magunita na, useless ang ultrasound. Dili makadiagnose og cancer ng ultrasound. Mammogram dili makadiagnose. Biopsy gina siya day. Kuhaon gyud tong cyst, ipadala sa laboratory para may bawaan gyud ayon. 0907-080-9700 Dok, unsay gyud di ay hinungdan sa baog ang lalaki. Tinuod ba nga tungod sa kung dili ipagawas ang similya, pugngan, makabaog, dili in tao day. Ang baog day, psychological, number 1 na siya. Naa sa traumatic childhood, pasabot nga ang gibinuangan siya sa mga kauban, gidukdok, gilatigo, naigo sa latigo, ang iyang kinataw. Na sa trauma, na history sa trauma.
Ang ikatulo may gala, nag chicken pox siya o nag German measles siya o unsa ba to nga measles nga nagtaas ang iyang kalentura, nadaot ang iyang testis, ang iyang itlog. Kay mutaas gani ang kalentura sa lalaki may gala more than 40 for a long time, madaot ang production sa testosterone o sa ubang hormone sa atong itlog. So daghan siya rason, dili kay tungod kay nawala wala mo gawas ang similya, mabaog siya, wala dili na tinuod. Hello, good morning cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. Yes. Hello, Doc. Musay ato day. Wala. Wala. Ikusog-kusog ang manawag gani mo. Kusog-kusogon gyud niyo pag istorya may galagay para makadungog tong mga tuas New York. Tuwa sa Chicago, tuwa sa Australia, kusgon gyud ninyo kay ang inyong tingog moabot. Doc. Yes, musay ato day. Hello, Doc. Ah, Ako'y resulta sa kanang gallbladder, Doc. unsa man imong sigibati day? 3.5. Tempa, atras day. Kuto na ko, Doc. Nasakit kaayo. Pila edad? 49. Oh, basaha ang ultrasound. Doc, 3.5, 3.1, 1.2 centimeter. Haunsa? Ang kuan, gallbladder. Oh, unya usa pa. Usa pa. Impression, Doc. Chlorine, acid, sinographically normal liver, build-up, pancreas, parauretic region, spleen, kidney, and urinary bladder. Basaha tong unang words dito day kay wa ko kasabot. The liver is normal, exhibit regular external outline. Dili day sa impression lang. Sa impression. Compression. Oh, Cholelithiasis. okay. So naa kay bato sa imong gallbladder day. Usa ka dako day gibutang, usa gibutang ka dako. Sunog. Kadakon 3.5. 3.1. Dili ang gallbladder na siya day, dili na ang bato. Gallbladder na siya. Ang katong sudlanan nga supot, ang kanang bato nakabutang diha nga ang stone. Unsa kadako ang stone? Asa mo napitaan? Naana diha sa ubos katong maingon siya nga naay shadow nakabutang diha shadow. Wag kauban na kuan. Mo na Shadow. Mao ni shadow. bila sa kadako. Adrenaline longing aggregate measurement. Oh, 3.5 by 3.1 pagkadako na nga bato day. by 1.2 centimeter. Kung tinuod na ba, dako kay na siyang bato, magpa-restore na ka sa blocker na day, dagko kay na siya. Hindi ako may akong bakit dito. Operasyon na siya, Pagkataman day. ko. Operasyon na siya. Matok ka sa Piña Plata District Hospital, kay schedule ta na kag-opera. Nya pila ko ka ang obligasyon ana magbayro nun, Doc? More or less mga 70 to 80,000 cash. Okay, may istorya lang sa ta dito. Kay tanawon sa nako na basig mali na imong gibasa ba. Nya ang gihatag sa kuan ni doktor ko andok ba nga tambal kay katuganing arkas. Unsa daw? Opo. Oh, Ang tambal gani nga gihatag sa ako Dok kay katong oporta. testing lang na siya kung mahilis ba, pero kadaghanan sa akong pasyente di gid mahilis bisa pa kung sa imong inomon mga apple cider mga sa pa diha wala na epekto dai operasyon gid na siya. Okay? Sige kan Friday ka mo ana Dok. Oh, Friday. Sige. 0906-017-4865 lalaki 70-year-old unsay tambal sa dili na mutindog ang kinatawo. Ingani noy. Sa edad nimo expected na siya dili mutindog si Manoy. Mas maayo pang puste kay gahi pa. Normal hormonal reduction pasabot ana nga muhina yun ang kinatawo sa lalaki.
Kung gusto pa jud ka musakas kapayas, muna gitawag nga moinom jud ka og sildenafil o Viagra. Walay substitute analoy. Walay makalupig ana kay kadaghanan sa mga tambal ng pampagahi psychological ang effect. Walay physiologic. Pasabot ana dili siya nagaepekto kun dili tungod lang sa paghuna-una niyo nga nagainom mo og tambal nga mugahi siya. Psychological na kay ang sexual activity sa atong lawas may gala controlled 70% sa atong utok. 30% na lang ng atong kung ganahan ka mugahi pero pag dili ka ganahan di gina sa mugahi. So ang problema lang kay kaning giimbento nga Viagra may gana pasti lang daghan ang side effect. Ang una imong kasing-kasing igo gyud na siya. Mo paspas na siya, mo palpitation ka, maglison na kaginawa, mas short ka sa imong breath by pa na imong breath kay short pa. So daghanan nga matay anang Viagra. Kung wala lang mong ka-realize, wala daghan yung kaya nga matay ana. So, kung sa'yo opsyon ni mo no pahulay no pahulay. 0909-786-1155 Ninita, 55-year-old, sulok, kada buntag, banhod, kabot. Musay, maayong tambal ani. Daghan akong tambal akong ikahatag ani day. Daghan gyud. Gikan sa B-complex, paing sa unsa pay gihatag. Ang pinaka-epektibo lang yun sa menopausal syndrome, kaya apil man sa menopausal syndrome is Remifemin. Remifemin. Kung makita ninyo na, kaya gikan na sa Germany, lisod, gamay, ang mga parmasya na nag-stock ka ng Remifemin. 0926-383-5679. Unsa di ay tambal sa hilab ang tiyan o aslong dugab. Kani siya nang kana nga simptomas hilab ug aslong ang dughan dili na ulcer. Dili po na hyperacidity lang. Usahay ang bato sa gallbladder ang naay problema sa atay, like for example tumor, muhilab ang kuto-kuto o mag-aslong imong gibati. Problema sa colon, na for example na tumor ga tubo, naay barado imong tinai, hilab ang kuto-kuto o aslong. Na kay UTI, na kay pancreatitis, na kay ubang sakit sa matres o sakit sa kidney, hilab gihapon ang simptomas. So, pati pag-atake nimo kasing-kasing, ischemic heart disease, hilab ang kuto-kuto gihapon. Pag kulang ang hangin sa atong baga, hilab lang gihapon may gara. So, kinahanglan gyud ma-diagnose nganong magingana man ka. Kay daghan kayong rason 0910-012-2575 babae na kay bukol sa kilid sa tutoy sa wala unsa ni dok. Patanaw sa doktor, i-biopsy 0927-279-2407 unsay pasabot sa parenchymal disease sa right kidney sa labat dok. Nadaot na ang imong kidney. Nadaot ang iyang unod. Paingon ka na sa kidney failure 0997-322-0242 babae si 4-year-old tagom unsay tambal sa hubak apili og antibiotic kay taod-taod nami mutok ka lang kung muhago hadlok ban iadto doktor karon day ang hubak day nakinahanglan og antibiotic kung magyelo ang plema. Pag dili magyelo ang plema, puti ang plema, di na siya kinahanglan og antibiotic. Kung atake kag hubak halos kada adlaw nakinahanglan ka og maintenance steroids. Kung pirmi na gyud ka nga lisod o ginawa, kinahanglan na gyud ka pakonsulta sa doktor kay aron suportahan ang imong baga. Kay kung di siya suportahan, maabot ang panahon nga mag-lung fatigue na siya. Di na siya maginawa. So, kung frequent na kayo mga atake sa hubak, kinahanglan gyud ka magpatanaw og doktor. Wala tay panahon may gala. Daghan pa kay ko gusto isulti pero usay mahurot yun, mahurot yun atong panahon. Sige lang, padayon mo tanaw sa paminaw sa doktor sa kahanginan, balik-balik ka ang inyong pagtanaw sa YouTube, YouTube channel nako para makasabtan ninyo unsay akong ginasulti. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.